Unsa ang imong buhaton kung ang imong anak gikidnap o gihilabtan? Or unsa ka ang imong buhaton kung ang imong anak human gihilabtan, gipatay o gikaon sa mismong taong naghilabot o nagpatay niini? Mga kasinister, atong istoryahan ang istorya ni Tsutomu Miyazaki o mas kaila sa tawag nga Otako Killer. Natawo si Miyazaki sa Tokyo, Japan ni adtong Agosto 21, 1962. Sugod pagkabata, wala nakabati si Tsutomu ug pagpangga sa iyang ginikanan tungod sa iyang deformities sa kamot. Na nag-iya og usa ka newspaper publishing house ang iyang amahan ug adunay kaya ang iyang pamilya. Elementary days si Tsutomu nakasinati na kini og bully sa iyang mga classmates tungod sa iyang deformities. Walay nahimong amigo si Tsutomu sa iyang eskwelahan. Dili kulang sa pangwarta ang pamilya ni Tsutomu, pero sama sa kung giingon mga kasinister, kulang kini sa pagpangga. Ang nag-inusarang miyembro sa ilang pamilya nga naghatag kaniyang importansya mao ang iyahang lolo. Nabati ni Tsutomu nga naa siya'y amigo o kaistoryahan tungod sa iyang lolo. Pero nagbago lang kini tung niabot ang panahon nga mipanaw ang iyang lolo. Kini ang usa ka panghitabo sa kinabuhi ni Tsutomu nga halos nakalupog kaniya. Aron makarecover sa pagkawala sa iyang lolo, iyang hinay-hinay og kaon ang abo niini sa pagtuo na kung buhaton niya kini, mabuhi iyang lolo sa iyang kaugalingon. Nag-college si Tsutomu pero imbis mahimong teacher nga una niyang pangandoy, nahimo kining photo technician. Kanipod nga panahon mga kasinister, hinay-hinay nang naadik si Tsutomu sa child ug sa mga butang bahin sa torture. Agosto 1988, isa ka adlaw human sa iyang birthday, nabuhat ni Tsutomu ang iyang unang salaod. Ug kini ang pagkidnap sa batang si Mari Kono, 4 ka tuig. Lagadula kini sa isa ka balay sa iyang amiga nga sa dihang gitawag kini ni Tsutomu, gisakay sa iyang sakyanan o gidala sa ilalom sa usa ka tulay. Nahig-istorya pa kini sa bata sa halos tunga sa oras ug sa kalit lang gituok ang bata. Ug tong sigurado na nga patay ang bata, diri na niya gitamas-tamasan og lugos. Human sa karumal-dumal nga pagbuhat sa krimen, iya kining gitambog sa usa ka bungtod duol sa balay sa biktima. Nihulat kini og pila ka adlaw ug tong nagsugod nagkadugta ang lawas niini, iyang gitanggal ang isa ka kamot ug tiil aron nga himuong trophy. Iya pang gikanibalize ang lawas sa maong bata. Gisunog ni Tsutomu ang nahibiling dugtang lawas sa bata. Gisulod ang abo sa box, apil na ang mga ngipon sa bata ug gipadala kini sa ginikanan niini. Apil ang note nga nag-ingon, Mari, cremated, bones, investigate, proof. Apan dili katuo ang ginikanan ni Mari nga kini mao ang abo sa iyang anak. Pati ang mga pulis nagduda kung lawas ba jud kini sa batang si Mari, ug wala pa nila giundang ang pagpangita sa maong bata. Apan usa ka sulat ang nadawat sa usa ka news station nga gikan kay Tsutomu gamit ang alias niini nga Yuko Imada.
Dili na ko pwede i-share diri mga kasinister ang tibuok detalye sa maong sulat, kay maski ako mga kasinister ng limbawot ang balahibo sa pagbasa, maong ang mga importante lang nga detalye ang akong pwedeng i-share. Sa sulat, iyang gisaysay ang detalye sa nahitabo. Iyang gipatunayan sa maong sulat nga ang abo gipanag-iyahan sa maong bata. Ug ang paghatag ug pahimangno sa tanan nga iyang pagabuhaton pa ang maong sala sa sulod sakit si katuig agi sa pagprotesta ug pagsukol sa Dios. October 3, 1988, nakita ni Sotomo si Masaki Yoshizawa, 7 ka tuig, nga nagabaktas pauli sa ilang panimalay. Gipasakay niya kini sa iyang sakyanan. Niuban ang bata kay Sotomo o gidala kini sa eksaktong lugar kung asa niya gidala si Mari. Gipatay niya si Masami, gihubuan og murag wala lang nga miuli sa ilang panimalay. Sama sa iyang gibuhat kay Mari, iyang gitamas-tamasan ang pateng lawas sa bata, gisunog o gikaon. December 12, 1988, nagbaktas pauli sa ilang panimalay ang bata nga si Erica Namba, 4 ka tuig, gikan sa balay sa iyang amiga nga sa dihang gitawag kini ni Sotomo ug pugos nga gipasakay kini sa iyang sakyanan. Gipugos ni Sotomo nga pahubuon og sanina ang bata para makuhaan niya kini og mga litrato. Gigapos ang kamot ug tiil niini sa likod, gidala sa usa ka parking lot ug didto gipatay. Gibalot niya kini og bedsheet ug gitambok didto sa bungtod duol sa parking lot. 3 pa ka adlaw bago nakita mga kasinister sa mga pulis ang pateng lawas ni Erica. December 28, 1988, nagpadala pa si Sotomo og postcard sa pamilya ni Erica nga nagkanayong Erica, cold, throat, cough, rest, death. June 6, 1988, nakita ni Sotomo sa park duol sa tennis court ang batang si Ayako Nomoto nga nagadula nga nag-inusara. Niduol kini sa bata ug nag-ingon, "Hoy dali, picturean ti ka." Nisugot ang maong bata ug nagsugod na kinikuhag mga picture. Daghang picture na ang nakuha ni Sotomo sa maong bata sa dihang gihagad niya kini sa iyang sakyanan aron dito tiwason ang pagpicture. Ug tungod kay nagtuol lang ang bata nga picture lang ang tuyo sa maong laki, niuban kini. Isulod ang bata sa sakyanan ug kalit lang kini gituok ni Sotomo. Ug milabay lang ang 5 minutos, namatay si Ayako. Gidaktape niya ang baba, gigapos ang kamot ug gibalot sa bedsheet ang lawas niini. Gidala niya ang pateng lawas ni Ayako sa ilang balay ug didto na gitamas-tamasan og lugos kini. While ginabidyuhan ang paglugos sa pateng lawas sa bata. Niabot og 2 ka adlaw ang paglugos ni Sotomo sa pateng lawas ni Ayako hangtod sa nanimaho na kini. Sa 4 ka krimen nga gibuhat ni Sotomo, gitawagan niya ang ginikanan sa mga bata pinaagi sa telepono. O kung tubagon kini sa mga ginikanan, wala kini gatingog ug ang paginhawa lang niini ang madungog sa linya.
July 23, 1989, nakita ni Miyazaki ang duha ka batang mag-igsuon nga nagadula sa park sa Hachioji, Tokyo. Niduol kini sa duha ka bata ug gihagad nga muuban kaniya. Niuban ang kamanghurang babae apan ang kamagulangang babae nidagan ug misumbong sa iyang amahan. Gidalan niya ang bata duol sa kakahuyan ug nagsugod na kinigpahubo sa bata sa dihang naapsan kini sa amahan ug gikulata kini sabay bawi sa iyang anak. Nagkagubot mga kasinister og diri na nadakpan si Miyazaki sa mga pulis. Gisearch sa mga pulis ang balay ni Miyazaki ug dito nakita ang uban pang mga ebidensya sa krimen. Nakita dito ang mga pinutol nga lawas sa iyang upat ka biktima, ulo sa usa niya ka biktima ug ang pugon nga ginagamit niya sa pagsugpa sa mga lawas sa mga bata. Niagi og mga trial si Miyazaki ug ang tanan iyang gibasol kuno sa iyang gitawag nga Ratman nga naa sa iyang lawas ug kuno nagasugo kaniya sa pagbuhat sa maong krimen. Nasentensyahan si Miyazaki og that sentence kaniadtong tuig 2008 ug ang last words ni Miyazaki mga kasinister mao ang "Please tell the world I'm a good person." Unsa ang maayong lesson nga makuha nato bahin sa istorya ni Miyazaki mga kasinister? Adunay duha ka side ang istorya mga kasinister. Una, bisan pa mga kasinister nga dugay nang nahitabo ang kaso sa gitawag nga Otako killer, pero naara Japon mga tao nga walay kasing-kasing nga nagatuyok niining kalibutan mao nga mag-amping ta og tripling bantayan ang atong mga anak. Dili nato i-take for granted ang atong mga anak. Ipa-feel nato kanila nga naata sa ilang kiliran aron maka-guide sa ila aron dili sila masaag ug dili sila makabuhat ug dili maayo sa ilang isig kaingon. Kung inyong nagustuhan ang atong video mga kasinister, mag-like and subscribe lang sa atong channel. Pwede po ta mag-request sa next story nga pwede na to matagaan o pagtagad. Kita-kit sa sunod ng mga kastorya, kasinister. God bless kanatong